Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kasulbaran ining atong giantos nga kainit karon. Maabot ng tag-igo-igong ulan sa tibuok natong nasod o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kinabuhi sa mga magtutuo, himaya sa mga mapaubsanon, ug kabulahanan sa mga matarong, patalinghogi nga mapuanguron ang mga pangaliya sa mga nagsangpit kanimo, aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatagon, matagbaw unta kanunay sa imong kabuhong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod.
unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta kani kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an unta ang imong dalang dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayang tao o Ginoo. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Adunay musilot niadtong magsalikway kanako ug dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini
Kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang Amahan nga nagpadala kanako, maoy nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining gideklarar ni Kristo mao ni usa ka basihanan nga siya tinuod gyud nga anak sa Dios. Matud pa niya diri, ang mutuo nako mituo sad sa Amahan. Ang nakakita nako nakakita sad sa Amahan. Kay ngano man ang iyang pulong ug ang iyang buhat pulos gyud sinugo or kabubuton sa Amahan. Nya mo na gusto ni Hesus nga maliwat pud ta niya, iya tang gitudloag pag-ampo kanang Amahan namo. Mutawag pud tag Amahan sa atong Dios. Unya musaad pud tas pag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nagiling niya imong tupad ing na mutuo ka nga anak kas Amahan. Na pangutan ana kay wala ba nay klaro ang ato rabang kasagaran nga i-claim kita maoy murag Dios, kita maoy magbuot. Unya ang Dios atong sulugoon, sigihan natog diktar sa atong gustong ipabuhat niya. Ayuha ko sa akong sakit, palampusa ko sa akong pag-eskwela, palambua ang akong negosyo. Mo na atong ipangdiktar. Makauyab na unta ko, maminyo na unta ko, mausab unta ning akong bana, mausab unta ning akong asawa, mabuutan unta ning akong anak. Mao na atong ipangdiktar sa Ginoo, no? Imbis unta mo ingon, Lord, matuman ang imong pagbuot. Mo ana. Perti namang yung salbahisa ning akong anak, matuman ang imong pagbuot. Perti namang gyud kaadik aning akong bana, matuman ang imong pagbuot. Ana, din amang gyud ko hapit makabarog kay sakit naman kay akong buko-buko, matuman ang imong pagbuot. Ay napagsigig pangayo nga ayuhon ka. Ang sama na, di na sakto. Ug ayuhon, matuman ang imong pagbuot. Ana, nga naman, nasayod naman ang Amahan, nasayod na siya, unsay atong panginahanglan. Kay bao siya, ang gusto lang sa Ginoo mga igsoon, matuman ang iyang pagbuot. Nga naman, kanang inig-ingon ni mos Ginoo, Ginoo ayuha ko sa akong sakit, nagpasabot ba na ngang Amahan, wa kay baong masakiton ka? Nya mo ingon ra ba nita, ug wa ka ayuha mo ingon ra ba nita, wa jud ko paminawas Ginoo, wa jud ko niya dungga. Hilas kay ta musulti ana, no, murag bugo gyud kaayong Ginoo, murag bungol gyud kaayong Ginoo, murag buta kaayong Ginoo. Nga unta ang Ginoo all knowing, all present. Way matago bisan ang naasod sa atong kasing-kasing o hunahuna iyang nahibawan. Nya makader pagitag ingon, wa gyud ko paminawas Ginoo, wa gyud ko niya tubaga. Hilas biya nimo, ikay wa maminaw, ikay wa mo tubag, ikay wa mo sunod sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, sila si Saulo o si Bernabe or si San Pablo o si Bernabe o kini si Juan Marcos, sige ragid silang sunod sa Espiritu Santo. Na nindot na kaitong ilang community dito sa Antioquia. Agiing na nasad sila, ipadala ni ngadto sa laing mga lugar. Ngadto lang sad sila. Wa gyud reklamo. Nilinga imong tupad. Ina okay ra nimong mubiya kas inyo karon.
Ingna ko no. Ingna og pabiyaon kas Espiritu Santo okay ra nimo. Kinahanglan dia kitang mubiya. Kamao kita anang kamaotang mubiya kay usahay gud mo attach kay tas tanan. Ano bang manggunit ta. Muratag tiki nga di mabunlot kay kusog kay mangupot. Biyae oy kanang imong asawa, biyae kanang imong bana, biyae para sa Ginoo. Lahi maron ta. Biyaan nimo ang imong asawa o imong bana o imong pamilya tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta. Nga buangon kay tas tanan. Basta kwarta na gay mo imusugo, biyaan ang tanan. Hindi tinod. Kadaghanan ng ato mga igsuong Pilipino nga wa na dias ila magpuyo kay nang warta. Di ra ba mamalit og slat? Okay lang itong mangwarta o mamalit og slat. Di yun kabiya ng iyang 500, kanang 200. Di yun kabiya. Daghan kay siya 500. Di yun mo palit og slat nga. Tag 500 naman tani atong SBF dag. Pero congratulations sa namiya sa ilang 500 og 200. Kay namalit og slat. No, nang ni increase na ning atong halin karon. Sige, ang atong halin sa SBF DAG para ibayad aning atong kumbinto sa mga contractors na nakahalin na tag 19,366 pero naapay 40,634 kaslots nga available tag 500 pesos. Nya nga to sang special slot katong DCHS nahimo na sang 24,675, 5,325 na lang yun ang nahibilin. Tag 200 pesos per slot. Yan nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400, nakadawat na sa tag 412 katag 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Mao ni sila'y nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pero daghan kay nato nga dili makahimo pagpalit ngano man nagpatalinghog ta sa atong pulong, nagmagahi ta pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Ang gibuhat ni Kristo mao ang pagpakita nga siya ug ang Amahan usara. Ang iyang pulong, ang iyang buhat, gisunod gid niya kanunay ang Amahan. Kinsa may nagdiktar niya ang Espiritu Santo. Kita sad nagsulti man gid ang Espiritu Santo kada minuto, kada segundo. Nagsigi gid nagsulti ang Espiritu Santo nganhin nato. Kasagaran lang nato tibok adlaw di gyud maminaw sa Espiritu Santo. Munang mga mapunta tas mga dili maayong desisyon, mapunta tas mga dili maayong mga pulong nga moresulta sa kagubot, moresulta sa mga problema, moresulta sa pagkahugno sa atong relasyon ug sa atong mga gibuhat. Siging paminaw anang mga pulong sa kalibutan nya di gyud maminaw sa Ginoo. Tagaan ta mog misyon ha. Ighumaron aning misa kada usa ka oras ingna dayon ang Ginoo, sulti Ginoo kay maminaw ko nimo. Ana ha? Samtang manglaba ka muhunong kag kadiyot, sulti Ginoo kay maminaw ko nimo. Siya sige kag laba diha nya ga sige kusmo dimong naw. Amen ka sige no, adi na ko mo kusmod. Malipay na kong mualagad aning akong mga kaubas balay nga purting daghanang bulingon. Di gyud ka maumutabang og laba. Malipayo na ka bang laba, di ba? Ana no. Ana. Samtang magtrabaho kas opisina, sulti Ginoo kay maminaw ko nimo. Ingon Ginoo, sige na malamog linibakay diha, wa na mo hapit trabaho. Ang inyo ra bang manager inyong sige haglibak, inyong supervisor.
Murag yun mo, tarong kay tanan. Sorry kayo, Lord. Di, undangon tanan ng libak trabaho na ta. Di ba? Nighigda nimo, sulti Ginoo kay maminaw ko nimo. Nganong gatalikod man kas imong bana, gaksa na. Kay galagot man ka. Kay dito naman na siya ikabit. Gaksa na siya. Kay matuman ang imong pagbuot. Tatubang na ka, gakos na ka sa imong bana. Bisag kapatyuno na kay kaniya. Kay matuman ang imong pagbuot. Di ba? Kanindot, anak. Sulti Ginoo kay maminaw ko nimo nya gasukad kag pagkaon sa imong mga anak nga purting tapulana. Sa may sulti. Sa isulti sa Ginoo. Ayaw pagsigig hingag tapulanan ng imong mga anak kay musamot nagkatapulan pakan nagmaayo aron madiabetes na og mga matay wa na kayaw-yawanan. Sige kag pakaon. Di sa na mo isulti. Di man musulti ang Ginoo og mga bati god. Di man na siya musulti ka na makadaot. Ang isulti sa Ginoo pulos gyud makaluwas. Matod pa ni Kristo, di gyud ko musilot ninyo. Wa ginas akong misyon ang pagsilot. Ang akong misyon maura gyud ang pagluwas. Kinsa may musilot ninyo, ang akong mga pulong nga wa ninyo sunda. Mao'y musilot ninyo. Pasabot ang atong pagkamasinupakon sa Ginoo maunay musilot nato kay mo resulta gyud nagkadautan. Mga manag-uyab, supaks Ginoo nga i-maintain ang purity, maghimo gyud anang premarital sex, silutan gyud ka mabuntis gyud ka wa damha. Di ba? Mga bana, hikap-hikap mo anang babae nga di ninyo asawa, silutan gyud ka mabungkag gyud na imong pamilya, magsinakpanay na. Pare, mag-text. May lag-text nga counseling. Nag-text o niya nga, I miss you so much, napatay. Di ba? Ikaw, magsikag pariya ka, labi na ning nagwali. Di na dyan ka kawali. Sanksyon dyan ka. Magani rin mga pari, nangapriso na. Paano man yun? Nagpada man yun sa gibati. Nayo ba, nagdepresyon, nagtago na, di na pakitag tao. Kay, nagpada mas gibati. Di man maminaw sa Ginoo. Gisilutan na. Dili ang Ginoo mo inisilot, ang pagsupak-supak. Nigilingay mong tupad. Yung na musupa ka ng pagpalit og slat. Yung na musupa ka ng pagpalit og slat. Silutan yung ka. Sige na yung manindog na ta mga slatters. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo atong manunobos, miuli kanato sa iyang kinabuhi. Mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan, padayong musangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, musundog sa kaluoy ug sa kaaghop ni Hesus, diha sa ilang pag-alagad, sa labing ubos nilang mga kaigsuunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang katawhan sa mga kanasuran, nga nag-antos sa kawadon, makabig ngadto kang Hesus, nga nahimong kabus tungod og alang kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nabugatan sa pagpuyo, makakita sa espesyal nga gugma, ug pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang mga kabanayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia Kami. Nga ang mga matuohon nga mihalin na mabanhaw ngadto sa tunhayng kinabuhi dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og mahigugmaong Dios dawata kining among mga pangamuyo nga masaligon og mahigugmaon namong gituboy nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining sakripisyo, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios, itugot nga moyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, sa ingon magbuhat unta kami subay sa kahibalo niining maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na o sa kakalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo,
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Thus when the shepherd calls his sheep, they don't heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat.
Magampo kita. Ginoo, patalinghogi nga mapuangoron ang imong katawhan o himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Niya mahitabo ra ni kung atong tumanon ang atong misyon nga magsigi gitag buhat unsay ipasulti o unsay ipabuhat sa atong amahan, magsigi tag sunod niya. So salamat sa nagsigig sunod sa Ginoo sa pagkamanggihatagon og namalit natog slots. Padayon patagpalit og slots na patay is BF dag na 40,634 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong building sa kumbento. Ang ato sang DCHS ana apay 5,325 ka slots nga available, tag 200 pesos per slot para sa ni atong tapar na to atong nagastos pista og sa Holy Week. O niya naasad tay available pa nga DSAP, mudawat pa ta atong investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.